Los, maayong hapon, no? Di ba uso man ron ang kuano kanang mga transition effect nga atong makit-an sa TikTok. Kabalo ba mo guys nga bisag wala tay app sa TikTok, pwede ra gyapon ta ka post, pwede ra gyapon ta kahimog mga transition effect. So tudluan ta mo guys og unsaon siya or unsay mga ways nga pwede nato siya mahimo bisag dili ta mo gamit og TikTok nga applications. So simple ra kayo guys, ang inyong buhaton be resourceful lang yun kay mo, no? So sa pagpangita og mga butang-butang nga pwede na to magamiton para sa ato ang transition effect, no? Sa ato ang TikTok. Guys, na ako usa ka paagi. Ha? Tudluan ta mo ron ug unsaon. Gaan gyud ta mo og tips ug unsaon ni siya, no? Nindot ni siya guys. Tan-awa ninyo, watch this one till the end guys, kay nindot ni siya. So inyong buhaton guys, first mangita mo og mga butang nga pwede nato himuong may ma-transform siya or na mga effect, no, nga pwede nato siya ma-transform. Sige, ngita ha. Isa. Guys, kita man na ako'y vertical nga sa amin. So kani siya pwede nato ni siya gamiton para maka-create og transition effect, no? Pwede na to kini gamiton. So guys, no? So mo ni siya guys, no? So, pwede na siya, no? So sugutan na nato guys, no? So unsaon ni siya. So ready na mo? Okay. Ready? 1 2 3 go. Oh, di ba? Nagpaabot mo no nga na ay mahitabo nga effect or na ay mahitabo nga transformation. Guys, ako ra ni walay transformation. Walay transformation nga nahitabo guys. Ayaw na mo paabot guys nga na ay mausab niya guys. Kay nga no bisag unsaon pa nimo walay effect nga mahitabo guys, no? Og dili ka niya love guys, biya na wala na kay mahimo. So ang imong buhaton, move on na lang. Wala na transformation, wala na kausaban. So ang mahitabo nimo guys, move on na lang. Wala na effect guys, buhaton no transition effect. Ang imong buhaton, move on. Mag-move on ka kay wala na effect. Sumisigaw ang puso, lapit na nasa